ni mo gana, dam lang na siya. Kaya pag tinda ka na, automatic na sira. Okay, ayaw tanaw sa kote. Kita kita sa kamera, dia. Iya, klaro kita dia. Dam na? Inana imong ginaman ko. Pura kapil ka truck impel ba? Pamina niyo, maalsa niyo na. Sige, hala dam. Dam na ni? Ayaw, orang gagawin kusog na. Tile ni mo na chay kamapi na chay. Iya, Aki iya. na, ya hunat. Gi, tabyog. Gi. Ayun, ay. Stipot na, stipot. Stipot na. Stipot. Tip, tip. Ayaw, nagbalik na. Abante ang bike. Abante ang bike, say. Gi. Santi. Up. Iyag, sobra eh. Up. Nah, yoga. Nah, ayan na. Balik rin, Joy.